Can we say amen? Amen. Grabe, first time na ako nadunggan ang tingog ni Jackie ba? Asag tingog, uy, murag ako'y nakulban, manipular naman ka. Pero karon ni baba na siya, anemic na po ka. Kaya ganyan, murag ni high blood ka. Nana po to kataas og tingog si Jumir. Okay, nag-abot pa man mi sa MBC mga kaigsunan. Pag champion ako sa MBC Got Talent, lip sync champion ko. Pastilan. Daog, oy. Kabalo ang judges niya, ang mga estudyante. Kabalo man sila nga di ko mangantahay. Ingnon ni Pastor Ligario, ako'y mo-operate sa machine. Pag-ingon ako, maestro music, off. Pag off, open na kong mic. Play ang sounds, Skyline, Pigeon Fly. Basta kay human ako kanta mga kaigsunan kay ang mga judges. Gikan man sa Bukidnon, mga gymnast instructor, di man taga-MBC. Pag humanag anunsyo, champion, School of Theology, dako kay ko grado 95.4. Gipangutan ako humanag og kanta. Are you born? Nga mauhaw naman ka kay mga singer, mga judges, mga power kayo. And siya nga, your voice is like Eric Clapton. Basta kay katawa tayo MBCians, huwag yun nagsama. Di ko singer, nag-asulay mo ko sa nag-singing group, pero ang akong giapilan ang group, ang singing wala lang nasa ko ang singing. Ingon ng judges, can you sing a song without the music? Apatay. Pero kay Bright matagamay, akong gingnan ng judges. You know, ma'am, gi-Englishan po na ko. Kaya nahuman naman tag-English 1, 2, 3. You know, ma'am, as a singer professional, I only sing once every competition. So, alright. Give me your number. I will call you and bring you to Valencia and we will sing along. Antodor, wala nawag. Bahala, ito masipyat. Pero actually, kadto sa kanta mao to, basta kay kanang udi. Ingnan niyo Brother Jomer. Siya ay nagsaksopon ako, ingko tirahig saksopon, ikaw biradab kay ako'y biradin O niya kay hilig biya kay tamutanog bidyo ko siya una katong VHS pa ba. Niya ang ganahan kayo nga kanta sa kumama kana mga kantang mga aba. Niya mananaw man ko na mga kanang mga professional singers maganahan naman na silang mic. Di akong gisundog. Di ba unsay pagkanta rin na ng kanabitong sa chorus na? Muna na po ko. Basta kay pag, kurog ba, basta kay sigang judges, daog, 95.4. Karong pagkantahon ko, mukanta ko, pero dili yung ko singer. Pero itong niaging pagka-COVID, gimingaw man sila sa kay graduate naman ko, na nag-chat na ko taga Thailand. Siya, sige daw be, human naman yun mong lip sync. Kakayan na po yung kamukanta nga, Skyline Pigeon Fly nga, kanang imuhag yung tingog, minus 1 imong tingog. Ako na yung gingnan. Pila may hatag ni mo? Ingon na siya, tagang-tagang 500. Basta kay, bisa kasi manang practice, oy. Kay pag-ana pa lang sa tunog, di mangyon mo saan. Ingon akong asawa, murag napasubo. Nag-ani ba? Inko, kaya akong asawa, singer man to. Singing ambassador, guna akong asawa. Mauna kong gingon kagabi lagi, nga siyang ibong adar na ako ang iti. Di ba? Kung gingnan, singer man ay, tuloy, unsa man yung tono, ano yan? Mag-do, re, mi, sige pa mi ganana. Silang dugay niyo, may himon. Gikanta yun ako. Pero naa akong asawa, back up para makasulod lang yung kuba. Pag umagkanta, nahuman ako akong kanta, gisent din ako magigigsunan. Pag sent dito, basta kay kaingon gutong nihatag sa kuwag 500, sindan niyo ko si Jikas, ni-improve imong tingog. Basta kay kaingon ko, daghan pag yun ay mailan. But you know, di yung ko singer, sultian talang mo. Pero akong gipangayo sa Ginoo, pwede dili? Kapila ko gibati ko sa Mountain View College nga mag-worship ko makigsunan, ingnon ko, sa manimong tingog mo, mura magma-impirno. Sakit biya? Pero ako silang giingnan, that time we will see each other again, the name of the Lord will be lifted up in my voice. Kita bitaw mig jinsan. Upawon na biya to siya. Wapo na yung kamoto ha. Bugirom kay sa ako siyang gingnan. Unsa man? Juwita? O isa, usay kantaw nimo, Alpha and Omega? Ako siyang giagit. Sa kabalo na rin ka mo kanta, mo kanina sa suwayan ta?
Ha? Pero isuwer po to, patay na po tato. Wala na kung ayaw na lang, kay may gani, kay katulad kong liog. Lusot, yapon. Matino! Naganagay ko anang sa hymnal. There are songs I cannot sing. Light rim not look at the voice. Murag original yun. Oh, makita yun ni mo. Ang kaning singers, mahibalan kay sukad nga nagminyo mi sa akong asawa, nganong ninindot niya akong tingog, kay pag first kiss na mo, nagbalhin ng mga enzymes ba? Iadto gid sa akong malangalak. Mo na nga makakanta na ako, Hi, Bara. Sample ko lang na. Di pa na tinuon. Eh, pagkasal na mo, dito naman yung pumasa kay nangurong mo na kong kahiyon, kay mingon ng asawa. Di yun po di nga di ka mo kanta. Ang among team song sa mua kay Hilidit Mi Man, mga kaigsunan. Muna makakanta ko, and I am not afraid, kay ang hymn na lang ingon, there are songs I cannot sing, but God hears it. Amen? Pusa ka mong mga yabag, diretsoon ka na lang yun eh. Ayaw yun mo kaulaw. Amen? Ako, di ko kabalo mo gitar sa una. Pero karon mga kaigsunan, makaduyog ko, mukanta ka, gukuron ta ka. Pero di ko kabalo mo angay. Na may minana nga, singer, pero di kabalog hearing ba? O, manana ko asawa, may una siya, ganiyan, nag-worship me. Huwag niyo ko kabalo, pero kabantay na kung murag yabag man gitara, basta kay kaskas lang ko. Pag umanong kanta, ingon na kong asawa, yabag man ka, o at least umana. At least, kay kasa mong kwan. Pero kabalo ko, download ko. Kasi pag may gusto, maraming paraan, download ko, makagitar ko. Sa una, mangita pa ko gitarist para inig serenading mga kaigsunan. Akong gihangyo sa Ginoo. Lord, di ko kabalo mo gitar. Ang una na kong instrumento nga gitugtog mga kaigsunan, kanang kanta ni Bamboo. Gigitaran ko na. Kung saan ang kanta gani? Kanang kanta ni Bamboo? Kanang murag rock? Liwanag! Kasi kanta na. Oh, kana! High school ko, balaw niya katong Pinoy, wag yo'y religious. Gipangayo na ko sa Ginoo mga kaigsunan. Gihatag, dili ko main mo gitar, pero makaduyog tagamay. Muna nga, kamong wala kita ha? Kitang walay gasa sa music department. Apply mo sa dancing, ha? Diritas preaching, amen? Alag, di ka malo, pero sultian ta mo. Basta pangayoon sa Ginoo, iya ganing ikalipay, ihatag na nimo. Pero sultian ti ka, kamo nga dili singer, sige kag baliban nga di ka mo kanta sa Ginoo, hantod ron yabag lagi ka. Pero sulaye, sige, mag-practice ko Ginoo, tudloy ko, hikapa akong Adam's apple, hikapa akong liog, pwede dili? Siya may nagumol nimo, kay bawo siya unsa nga pisa ang ayuhon niya sa mong liog, matingala na lang ka magkaigsunan. Pagkanta nimo, makasod na rin ka, ang problema di nakakahuman. Kaya ang side sa kong asawa, mga singir, akong papa, ugangan ako, mura po itong si Jackie Chan. May kay tumukanta na, Bimalarem, kuro-kuro, pati ang kamot. Oh, pas mo ni ba? Akong ugangang bae, EPML, bakulod apelido, may kay mo alto. Akong asawa, obligata, pagkaniduta nga singer. Pag abot diri sa akong side, akong papa, driver. Di man singer. Akong mama, di inar worker. Ako ay singer. Gikulab sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo, ug ang among family ron with my children, we are blessed with music because we ask it from the Lord. Amen? Muna nga worship ninyo. Yun. Kaning mga asawa ning mga light remnant, abuak ni Pirmi. Makakanta na lang ba na, pero ayaw gid mo palupig asawa. Ayaw gid mo ingon nga, yabag dili. Patudlo si mo saudad, unsaon na. Kay wala gyoy problema og dautan og magpatudlo ta. Pero naay mo improve isa ka tuig gikan karon tan-awa imong tingog. Mugwapo gani imong tingog sa videoke. Ya, pag ingon ba ka kanta tong hubog pa ka sa una. Ya, magbadungon na ba yung ka, yabag kang tingog. Usbarong kay bagong tagahulog kag imo ay pagbuot ha. Iya ta dire. Kani pa ba nga iya sa Ginoo? Mukanta ka dinhi mga kaigsunan, muawit ka para sa Dios. Kinsa ba siya nga klase nga Ginoo nga dili niya ihatag na kana ikalipay sa iyahang alagad. Magamputa. Amahan na mong balaan. Pandungi ang matagusa kanamo sa balaan nga espiritu.
Magmadaugon ang tanang nagapaminaw na ning mga oras sa hugang Dios magpanalangin kanatong tanan. Dawato na mo ang kagahom diagikan kang Kristo nga mong personal nga manluluwas. Amen and amen. Intro pa dito mga kaigsuunan, ha? Intro pa to. Unsa may tan-aw ninyo, hapit naman ang oras, gwapo man ning konsepsyon kay wa may orasan. Unsa man kay gwapo naman kay to, entrada pa lang, di ba? Nindot na no? Unsa man kay maniud to tadaan, balik lang ta. Ha? Unsa pananaw ninyo? Ha? Basta kay sabot ha? Ay, sabuta. Lain po ng sabuta, di naman nakakita. Sabungol. Pagtanaw niyong gigutom mo, kay mulapas ko, wala na, nagkataas akong edad. Tama gid nilang gigon. Kining pastor sa una muwali ko 30 minutos rabia. Pero magkataas ang edad, magkataas po. Usay muwali na ko tag 1 hour mga kaigsunan. Kay the more nga muwali ko, the more nga panington ko, I can feel that the Holy Spirit is passing all the words niya. Di ko gusto nga, di na ko na isulti mga kaigsunan. Kay basig maglinog mo niyang hapon, at least kitang tanan nakadungog nga kita dunay kaluwasan sa Ginoo. Basta gusto mo na gani mo, ayaw na mong lingi-lingi, ditso mong tindog, kabalo na ko na kaon mo dito sa luyo. Pagkaon nyo dito mag-igsunan, pag human mong kaon, unya na kamo balik, iniguman na mo. Para katong nangaon, kamo na po'y diri, kami na po'y mangaon. Puli-puli ba? Ha? Okay? Mabala naman ako, basta gani, karon no, akong nakita nyo mga mata, anak mong kayo. Muana na gani na, di na maglihok, delikado na na. Ha? Ang atong pagatunan karon mga igsunan, makita, kabalo ko ni ani, Juan 14 versikulo 3. Unsay gingon sa balaang kasulatan? Akong usbuna, dili ni akong pulong. Iyan ni sa Ginoo, atong basahon unsay gisulti sa balaang kasulatan. Kabalo ang Dios nga gikapoy ka, kabalo ang Dios nga nahago ka, kabalo ang Ginoo sa kusog nga imong gihatag. Unsay saad sa Ginoo? Tanawa mga kaigsunan, og sa miadto na ako pagkaniluta, He went there. Og muani ako sa og makaandam na akog luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab. What will you say? What will you say? Amen. Mubalik ang Ginoo, bayaran ta sa tanang hago nato para sa iyang gingharian. Light remnants, you are in singing ministry. God will reward you openly. Konsepsyon, katong gaadto dinhi, kanang musimba ka, bisag gamay, makatulo ang imong luha, kay gwapo kayong simbahan, pero perting gamay ang gapanimba, sultian ka. Ayaw na sila kapita. Simba diri sa Ginoo. Ipakita sa Dios nga abli ang imong kaugalingon para kaniya, kay ang Dios mo reward kanimo sa gawas nun nga paagi. Amen? Muadto ako. I will come again. Dagan kag kwartang nausik sa ministry, bayaran ka sa Ginoo. Una ako makaigsunan, gipasuway ko sa Ginoo nga madato. Di ba pa nadato ta kadali? Di man ka matingog. Nadato mi kadali, kanus kabalo mo kanus amin nadato. Di na ko isulti. Kabalo na mo kanus atang nangadato atong panahon na. Pero nay pinakadabis nga nangadato gyud mi. Bisag wala pa tong mga investment. Pagkamatay sa kong mama. Dito ko kagunit og kwarta hinon para sa mua, gagmay ra guna, dako na na, pero sa uban gagmay. Kabi daghang mi kwarta ato kay gikan sa mga insurance gikan sa kong mama, dawat mig 300, dawat mig 200, naan poy basta kay mga niabot siguro tog mga kuan man abot siguro tog mga 500,000, dako na kay na para namo. Nya kabalo mo, sa dihang ni action mig kadato mga kaigsunan, niingon na din ko sa kong sarili, Lord, mo na itong bantayan kan bitong mo action na bitaw ta mga kaigsunan, na dunay musimang ingon ko Ginoo. COVID man to, pag uplift gyud sa COVID, ko Ginoo magnegosyante na lang ko. Wa pa ko masulod. Duha na akong anak, isa pa akong asawa. Murag gara-gara na nang inyo ba? Rewind. Wa pa ko masulod. Duha na akong asawa. Duha lagi. Duha akong anak, isa akong asawa. Amen po mo diya po. Murag nagduha-duha naman mo. Duhay anak, isa'y asawa. Sa inyong pastor. Akong ginan kong papa, di ba? Open mig ukay-ukay. Kung mag-negosyo ta. Kay naan ako'y mga pamalandong, panganduraw, naan ako'y mga panganon, nga akong giingnan akong papa, pwede ko muwali, kay palisod kayo musulod. Dagko na ang akong mga anak. Ing istorya mi sa pastilan, paitaan
akong sweldo 6,000 pa kada bulan unya 2011 ko ni graduate. Kabalo mo kanus ara ko nasulod. 4 years ago. 14 ko katuig nagulat asliman. Kaya nga nagumundang na ko. Daghan akong dato ko, na 300,000 kong kamot. Enjoy kay kus kong kinabuhi, wa ko'y gigastuhan. Palit ko kay ukay nga sapatos, kay gusto ko magnegosyo ko kay ukay. Nangita na ko mapamagi unsay pinaka-the-best nga negosyo, kay gusto ko maghimo ko og independent ministry, murag si Mark Pinley. Murag si Pablo, tent maker. Mamaligya, unya, iwali. Inaana akong teknik. Praise the Lord! Sugod me. Kapital mig 30,000. Ilunggo pag ito akong katransak sa to. Amban niya, "Baw, grabe to ba? First time ko giniyagin, baklan ko king ang kikadamo mo. Oh, grabe, mali, sige, takon si mo to. Ilunggo ka gali? Uy, kakapat sagaw. Kung ilunggo mo takon mo, pero SPI lang dakon. Ano SPI? Siraw. Sobra pa ni sa ilunggo. Tikalong ka gali. Uy, may bisaya ang mga butbuto mo. Ara da. Baklan ko siya 30,000. First time niya, hibi siya. Kilalaan siya, be? Hilap. Ambal niya sa akin. Sir, grabe, gitagaan niya ko bag, perti ka nami nga bag. Halin sa US mga kigsuunan. Balo mo din ang US, unahan sa apukon. Okay, rago niya po. Pero, perti ka pag-un. Hangtad sa buong ara pa sa amon. Ay, perti kita na kapag-un mo. Ang amon nga bagay, bisan di na ito nagkadtot ang among bag, perti kapag-un. Yung siya, sir, pagka namin kita na pamatsagon ko sa buong. Perti kat first time ko gidiyagin, baklan mo ko, 30,000 din. Pila ka sa ako to. Among ko pa, sinyalis na gini. Sinyalis na ni pa, magnegosyo na gyud ko, muundang na ko sa pagkapastor. Kay bahalag di ko mo rinhan, wala na, discourage na kay ko. Man ka ng 14 years. Uwa kay pasensya mo na nga, atog yun ang iyampo atong mapastor, kay naiuban na 15, dukay kanaya na nga intern, ang uban mo. Wa pag yun maregular. Pero duot, ampo, luhod ang kapital kay tinawag si Ginoo. Pero katong panahon na, iris! Idaghan naman kong kwarta. Iris ang plano. Kung na plano Ginoo, akong itugyan ni mo, pero tagay ko. Nagbuo mga kaisunan. Nakalimot nga ningon ng Diyos, I will come again. Perti na ka nami, transak na kami. Hambal ko papa nga, dili ta ristagom kay perti ka nagag night market yaw. Add to make kadingilan mo kinon, kay taga dito man eh. Dito mis bukid na maligya, kay mailan na to ning taga bukid. Ang 100, ibaligyan na to 150, natikasan to ko itong panahon na mo sa kiyos ba? Kay ako manggingnan, kanang 50, kuhaan pa man nagtubil, napakoy tao, okay rin akon. Pakaon pa, bukid me. Tingala ko, tumal kayo. Sige lang, pag abot dito sa iyong igsuon, giplastar mo, alam, mga gwapo kay mga sapatos, mga kaigsunan. Praise the Lord! Bankrupt. Tingala ko, pagkabalik ang kapital, hurot na. Ang akong mga sapatos, mga kaigsunan, wala nang gipangkit-kit nas mga ilaga. Nangawala ng mga pares. Ko ay, lahi man ko, positibo man ko kay kong nga tao. Tagaan ko ninyong challenge, ako nang dawaton. Pero pagbantay kay sawa, dihang ako nang ibalik sa inyo, dawata po na akong challenge. Mao bitaw na akong gimo sa Montevista. O akong gina ng Montevista, mao ni akong himuon, mao ni akong programa. Dawaton ninyo dili. Ingon itong uban. Dili lang sabi, kining mo dawat, ako kuan, new sibulan. 3 years nga giampo nga naiportahan karon nabutangan. Signage pangbutangan ko naman signage ning palibot makaigsunan ug ang akong ginampuro ng Montevista karong malabot nga November bungkag na mi diha kay buwapo na atong simbahan diha. Ingon mo sila, pastor way kwarta. Ayaw ko gagita kay ako, wa po way kwarta. Parehas ta. Anong sa imo nga managi ka ng kwarta? Dato day ka, akong ngayon na ito sa Quezon. Dili, o di wa man kay kwarta. Ang akong gusto nimo, kaya kuha po kay kwarta, pag abot anang pagtrabaho, pwede ta mumasa din ayaw pabayad para sa Ginoo. Kaya kung pastor mumasa po ko din, muhatag po ko din, pati akong anak, akong inon, pag-ipon gikan sa imong kwarta, pagpalit o halublak, 5 kabok, tagpilar ng halublak. Tag 50. Pag-ipon sugod karon kay natay tukuron nga simbahan. Ingon akong anak, yes, daddy, oli. Sugod silang ipon ron kay muhatag para sa simbahan.
Parang tingnan. Anyone who will take the challenge, God will what? Bless. Mga propeta, mga patriarka, ilang gipang take ang challenge. Gitawag si Moses makigsunan. Gitake ang challenge. Nganong grabe ang mga patriarka o mga propeta nga mudawat sa challenge kay naay sa Ginoo, I will come again. Tanan nimong hago sa pagsimba, bayaran kas Ginoo ay kabalaka. Sweldo ray na dawat nimo sa kalibutan sa Ginoo kinabuhing dayon. Muna gingon siya sa artista, ako gyud ning gibalik-balik. Kanang joker nga artista kinsa na kalimot ko. Ingon siya, alam niyo po ba ano yung mali ng taong nagsasamba sa Diyos? Tagalog man. Lagi nating sinisigaw, Kingdom of God, Kingdom of God, Kingdom of God, pero hindi nyo sinisigaw yung King. Wala mang kingdom kung walang king. Si magkagsulti nga, gusto ko mo atog langit, gusto ko ba kong pamilya mo atog langit, unya sa inyong balay, was Kristo, magunsa man mo sa langit. Unahan ninyo sa Kristo. Hinay man. Amen. Di mo ganahag unahon si Kristo, siya tungos mo, unahan ninyong yawa! Tanawa lagi. Murag na kuyawan. Ako bito nang giwali nilang na ko isulti ka sa nga church, kay murag ikaupat naman ako kanay, prosperidad, linuan, asa pa kung nag-revival, tambulibid, unya, kaupat ni, gikan October, ako silang giingnan, Pastor, kaya na nimo? Kinsa may nag-ingon nimo nga di na ako kaya, nga ningon man ng Diyos, luya ka, Pastor Cabardo, pero kusgan ko. Kay human ani, Sabado sa gabi, pamasad na po. Ampun po ko sa Ginoo, prepare my body for another attack. Ingon pa sa Japanese, when you retreat, when problems come, ingon pa sa Japanese, dili pasabot nga ni atras ka, ni surrender na ka, preparing for another attack. O maningon ng Ginoo nga, di ka pwede magluya, wala eh. Ang gisaad sa Ginoo, sa imong kaluyahon, ayaw kog biyahe. Mugrapang ang Ginoo, mga kaigsunan. Kasabot ang Dios nga gikapoy na ka, pero timaniha, balikan taniya mga kaigsunan. Dagang mga butang sa kalibutan nga magkasulti ka, kapoy na, ingunani, lisod, pero gisulti sa Ginoo, ubanan kaniya. Muabot ang panahon sa atong kinabuhi mga kaigsunan na kung asa si Kristo at tua usab ka dito. Amen? Malipay niya na. Karon inyong makita, wa pa nato nakita realidad si Kristo, pero sa panahon nga musimba ka, sa panahon nga mubasa kag Biblia, sa panahon nga muluhod ka, magampo ka, muhilat ka sa Ginoo, sama sa gihimo sa mga patriarka mga propeta, ilang gitugyan ang ilang kaugalingon diha kang Kristo mga kaigsunan, usa ka simbolo nga samtang buhi pa kaning kalibutan, iingnan nimo si Kristo, Lord, samtang nako sa kalibutan, ubanan ta ka. Muabot ang panahon, moingon na po si Kristo, kay giubanan mo man ako na po'y muuban nimo. Amen? Amen. Awara gudo. Saan niya kung asa ko, tuwa ka, karong balikta, dapat kita'y mo yung Ginoo. Ginoo, kung asa ko, dapat ubanta. Kay pagbalik sa Ginoo sa Kristo, na ako na pod. Kung asa ko, ubanta. Karong kung sa atong kinabuhi pagpangalagad, nang inabuhi ka, muna sige tagsulti, pag inabuhi, paningkamot, nag-istoryahan na bito, may man kaigsunan, kitang tanan na utang. Amen? Amen. Nanigingon, I wanna be a billionaire. Ha? Oh, kitang tanan na utang. Nag-istoryahan na bito sa luyo. Ingko kining uban na itong mga kaigsunan, wa gyud kabantay sa panalangin si Ginoo sa dagan tag-utang. Kabalo mo asa ko na nadunggan, kang Pastor Edwin Gulpan, uyuan man ako na. Kay kanang asawa ni Pastor Edwin Gulpan, mo nang kayong kulan, no? Dugo, gidemig mangwawali. Okay, si Pastor Patalinghog, sa side sa Cabardo, amo po daw ng kadugo. Dagana pag kadugo, yung manguban ni kalunggo na guruba. Dagana magkigigiyon sa maning kaliwat sa Cabardo, gipisik-pisik. Nga buntis na ng babae, dagana man ako kaliwat, ni kalibutan. Pero katungwa pa ko ni viral sa, sa YouTube, kung pagchatan ni mo, di managad. Di yung mingon nga, ay, agaw, karon, grabe, ako messenger. Wala, asa ka nga Cabardo, mutanay ko nga, tagom, stricto na po tagamay, no? Tagom, hala, ay, agaw ta, grabe, tagom, reply na ko, gagaw na ta, grabe po ka.
Pero sa una nga nag-eskwela ta, nangita tag mapanam yun na. Mangita tag parente. Ay, bangit to. Karon bisag asa kong mukan. Kapag yun ka, kuya, halos tarang taon, igagaw na ako sa kalibutan. Yung kung delikado na yung trabaho. Delikado. Ay, mga panahon sa atong kinabuhi, mga kaigsunan. You might question the Lord why. Irisa na panahon nga maglisod ka. Di nakakaginawa sa mga daghang problema, mga sakripisyo sa mong kinabuhi. Pangutan-a ang Ginoo. Ayaw ang word nga why. Pangutan na ang Dios. What? What are your purposes in me? What is your purpose, Lord? Itong istoryahan na midinhi, kitang nangalagad si Ginoo, kinsa may muadtog langit? Ako! Gagi sa itong kusog kayo. Balik yun yung Ginoo ba? Kinsay balikan sa Ginoo? Kana, ayaw na nagdumay, mong banag, di mo ban. Huwag ang imong usawa, di mo ban, di kay, mayong ka nga, kita, mayong bana, nga, una dito. Ayaw ako yun! Uriyan na ran, kinsay luwason sa Ginoo, ako! Kay damor ka nga suod sa Ginoo, damor kang hayag mga kaigsunan. Amen? Yan eme. Ano ka mo? Namoy utang, ako napukoy utang, gikalibanga mo, hawa na igit na ko. Nga, nagkapuraga, di na madala o pano, dayatabs. Di na po natin mga problema sa kinabuhi. Pero sultian kung mga kaigsunan, istoryahan namin di kaganiya. Sayon ra kayo, ingon pa si Pastor Gulpan, ining mga Adventista, si Piet yung kayo, sigig simba, wag yung kakuha sa teknik si Ginoo. Kung siya iapil na to sa pagampo, ara sayon kayo, Ginoo, balik na. Kay mo balik ang Ginoo, impas ang utang. Correct, sakto! Ano magsige pa magkagampo, Ginoo, panalangin ako negosyo kay para magabayad ko, Ginoo, tabagyan ko para magabayad ko. Kasabot ang Dios nga naglisod na ka. Ayaw na sige squeeze kay mamatay ka kadaghan pag di na maimpas. Pero sulayin nga mo ampo ka sa Ginoo. Ginoo do na kayunom. Wala man ani mo gilikayan mga kaigsunan. Pero nakita sa Dios nga stress kay ka. Ang verse man Ginoo, let not your heart be troubled. Tungod sa imong problema mo nang luya na kas pagsimba. So iampo nimo Ginoo, balik na. Pak! Impas. Amen. Ang Pastor Gulpan, kamo tanan mga negosyante, ay naku, kabalo ko dagko kay mong problema. Pero sultian ta mo, pangutang mo, pila to iyang isulti? 2 million! Kaya makautang man yun mo na kay mga negosyante mo. Unya, gikan sa pag-release o i-release na og Marte o Lunes, gikan Martes, samtang maginahinay kag bayan ang nag-monthly, gikan Martes, ang imong ampo, Ginoo balik na. May pong pagkatiknik ka. Kung sa'y punto, I will come again. Amen? Kabalo ang Diyos kung ihap kanang inyong utok na panay scanner, kay bawa ang Diyos na mamuingon ng scanner, your head is invalid. Kidaghan, kitag problema, bisag dili atong problema, nakatry mo na, maapil ka. Problema sa igsoon, apil ka. Problema sa kwan, hashtag yung daghanag problema. Napay problema simbahan, hashtag yung daghanang problema. Pero kabalo mo, nganong naglisod ka, kay wala si Kristo diha sa imuha. Wa ka nakalimot ka nga mubalik siya. Ako, sama sa kong gingon, gipaagi mi sa Ginoo sa pagkadato, pero sa dihang nawala ang tanan, na-bankrupt ang among negosyo mga kaigsunan, gipabalik ko sa Ginoo, nagliman ko balik sa mako, ningong ko Ginoo, dire na lang gyud ko. Maordinahan ko sa dili, kay gitawag ko nimo dire lang gyud ko. Gikaluyan ko sa Dios. Naka-intern, naka-distrito, naka-hold, and by God's grace, by next year, I don't know, how God. Ma-ordain ba ta? Niana na lang yung ko sa Ginoo karon mga kaigsunan. Lord, ordain or not ordain, please use me mightily. I don't need whatever. Gamit ako. Ginoo. I am nothing without you. Karon mga kaigsunan, sultian ka mo. O ako'y kwarta. Pero natingalan niya akong makigsunan karon. Asa magkagakuwag kwarta, Pastor? Sayon na kay akong tubag. Charge to my Father's account. Amen. Ako din giingnan ang taga nyo Sibulan, pilay kwarta ninyo. Sa ana din, no? Kuot yung duga na. Ko, sige,
hatagan tamo katunga, kamo na'y bahalas katunga, taod ang sa amin. Ako pong gi-challenge ang mayon. Kung gusto kag kani, i-challenge na ko ning konsepsyon. Langkatan ninyo ni tanan ayo lang ng pader kay mahal na jud na. Langkatan ninyo ning grills. Ganahan mo ma-aircon ng konsepsyon? Yes. O di pag-ipon mo. Ha? Ang tapi ako gi-challenge. Engko nga ganahan kag aircon. So, way kwarta pastor, ganahan ba kag aircon? Wa ko nang utanag na kay kwarta. Ganahan ba kag aircon? Siya ganahan yung kong aircon, pastor. Okay, iampo this year. I-deliver na kong aircon sa inyo ha. Pero sabot ha. I'll take the challenge. Take the challenge. Let's do it together with God. Kung gusto niyo ning ma-aircon, sulayin ninyo ko taga-konsepsyon, lihok mo. Every project of this church does not belong to you. It belongs to God. You need to kneel and pray and ask the Lord. Kani, aircon yung gusto ni? Mixer lang sa siguro atong unahon. No? Makadungog sa tindihan na, bahala mo diya. Mixer, ito lang pangayoon sa Ginoo. Munang ako karon na dagang mo challenge ako makaigsunan. Pastor, ina na, no. Dili man ko pwede mabalaka kung dili ihatag sa Ginoo, okay. Kay nakita sa Dios nga need na sa konsepsyon, ihatag na mga kaigsunan sa konsepsyon. Amen? Amen? He will come again. The money nga imong gigamit para sa buhat sa Dios kay naa kay kasing-kasing sa pagtabang makigsunan. 5 pesos, 10 pesos, 500. Nganli ang tanan nimong gasto. Ilista na tanan kay pagbalik sa Ginoo, labwan ang iyang ibayad nimo. Don't be afraid to give money for the church. Your money will never be wasted. Ako'y nakaila mga kaigsunan, tanaw ha. Apit na tamahuman. Diyaman, minuto sa tadaan. Dito may sa New Sibulan, na nagsimba dito. Kanus aga na ito, itong pagawot ni Pastor Joe, Maslog. Itong iagi pag yun ng Sabado. Na backslider, ni balik og simba. Pati ang bana. Backslider siya sa usa ka rason nga nay mga Sabado nga dili siya kasimba tungod sa trabaho. Kabalo mo kigsunan timing katong Sabado na ako nas Pastor Maslog. Naminaw siya gwali, ang topic sa wali pagsulay na paghuman og paniud to. Ni uli ang iyang bana, lo and behold, abri na ilang balay. Gitanaw ang kwarto, bungkag na. Ang iyang kwarta nga 37,000 gikawat. Gipost na kaya kita rin. Gipost 37,000. Di gi-report din sa ko. Mo nang isulti na ko sa inyong makiksunan. Taga-konsepsyon, ay mong kabalaka nga kiniray project ninyo. Kaya kini ba? Kung muingon mo na ako, Pastor, decided me by faith. Pasukdan ko ni ba? Pasukdan ko ni, o pilay gasto ani. Pero I need your faith. Kalisod mag-akuray na pagto niya, pagkabot sa panahon ninyo kumbiyan, dili mo mo simba. Inyo man Ato ni, pero diri mo gasimba, amen? Mugwapo ang simbahan kisay malipay. Kamu, lain pong malipay itong baptist. Uy, gwapo yung church sila. Kita, unang dili ko magduha-duha o hatag sa ako ang mga kwartang madawat gikan sa Ginoo. Kay kabalo ko, kung makita na ko ang simbahan sa Dios, usa ko nga malipay mga kaigsuunan. Nang ayaw mo mga taga-konsepsyon, kay isa ra inyo ang problema, ako, personal, simbahan, kay Pastor Guta. Pastor, wala may bugas. Ay, Pastor, way pamasaya. Personal. Pastor, among simbahan. Hatag. Daga na dito. Pastor, tabang. Kuna, naon siya day? Kikawat. Pag abot na ko dito, ako na yung gi-vlog. Dagan mo kong mga followers, mga kaigsunan. May tiutson man nakapin. Gwapo mo ni social media. Gi-vlog na kong mga kaigsunan. Akong gi-interview ang bana. Pila ka tuig to nimong giipon ang 37,000. Kung kamoy pangutano na gamay ra na no. Gamay ra na. Pero kabalo mo pila ka tuig niya giipon, 2 ka tuig. Nahuot ang akong dugan sa dihang niingon pagyud siya
Usahay pastor mag-noodles lang gani ko. Kay nay mo aging isda. Pre, palit sa isda, pre. Next time lang. Kay giipon sa alkansya. Duha ka tuig giipon. Gikawat lang og mga 20 minutos. Hilag siya. Pero ako sa gingnan, ayaw atras pagpangalagan, ha? Siya, yampo ko, pastor. Ang asawa, hadlok na, kay basig kasaban siya, kay anong gibilin, akong ginang, ayaw na mo pagkuhan. Kabalo mo, sa diyang gipost na ko. Mayok mo nang ako, di ko mahadlok. Sa pag-milyon, motivista, o naman ni si Jackie, pila gasto na siya yung church? 1 million, maganaan na rabing makigsunan. Kamu na yung gasto, ani? Pwede ba ta mangayo sa Ginoo? Like, for example, musulti ka, ikaw, membros Concepcion, Ginoo! Mo pledge kog 2,000 kada bulan. Asa mo na pa ngayon? Pwede ba ta mangayo sa Ginoo, ana? Pwede, lagi. Kay ulaw kayo tubangan sa Ginoo nga di ta kahatag siyang buhat, pero sa dihang record niya nagmonthly kag sakyanan nga 10,000 na impas ra ba. Nagmonthly kag motor nga 2,700, pero ang pinakasakit musulti ra ba dayon tagwa na tay ipangbayad sa atong gipang-utang. God will provide. Nya nganong sa simbahan magduko-duko naman ta. Di ba ka provide ang Dios para sa iyang simbahan? Pwede dili. Pwede! Ingon ng Diyos, pangayua, kay sa panahon nga ako mo balik, akong ihatag, kay kung asa ako, tuwa usab ikaw, tanan ni mong hago, bayaran sa Ginoo. Don't be afraid. Otong na ni chat na ko, kahilak siya, kay na ako'y follower nga ni chat, gitabang. Kung kabalo mo mga kaigsunan, sama sa kong gingon, dili ko dato. Pero mahibulong na lang yung kung anay mga taong hikapon. Ang iyang pangandoy nga balay, sugdan na namog panday. Sa pastoras, basta kay simba lang, kay iyan eh. Di po na ko ni ang kuno nakuha. Kabisig nagtuo mo, wala, daghanag kwarta ni pastor, wala lagi. Ang nabilin sa kumpitaka mga kaigsunan, 100,000 na lang yun na. Nga kwarta gikan sa Indonesia. Kabalo mo pilay kantidad, ha? 500. Nadias kumpitaka, wala lang yun ako nagigasto, at least makapanghinambog tagamay. Sa pastor, daghang kag kwarta, daghan. Nakaadto na mo kung Indonesia, kani ang bayan natin din, asa man kay dito ra ko na dato sa Indonesia. Nagdala kog 7,000 kay nagseminar ang mga pastor dito mga kaigsunan. First time to na ko mag-international flight. Hapit pag ko maigo sa embassy. Kay wa ko nagdala-dala kay di patay bilin siguro ani gikalurian. Pag abot dito, adto din ko sa money changer. 7,000 ang akong dala, 7,000 to 7,500 pesos. Paldos, Pastor Cabardo, paldo. Ning dato ko nitong kalit kay pag adto na ko sa money changer. How much is this? 7,500. Kabalo mo pilay ni balik sa kuha? Pagana na ko sa money changer, 2.3 million. Amen! Lahi ang ilang sintabo dito, 500 pesos. Nadia sa kuha. Lingin ang nakabutang, 500. Kulang! Adto rin ko sa kumbed sa hotel. Ako din gilatag, gipay-pay-pay na kung alam mi at 2.3 million. Pero ang kantidad, Pinas, 7.5. Ala, pinay-payag rito. Picture ko, grabe. Naitag 1 million ang lambian ko. Sulay kong ihi. Pag umag-ihi, ingon na itong taga-Indonesia. Pay daw. How much? 25,000. Mangihi ka? 5,000? Daw, yung utok, nangihi naman ko 5,000. Palit kong tubig nga kanang Nature Spring, 500 ml. 35,000. Maraming mahala. Manok dito mga kaigsunan nga mang inasal. Mukantidad og 200,000. Basta nga si nay usa ka pastor dito mo siya nagkaon-kaon mga kaigsunan. Ni ang 100,000 500 man ang kantidad. So kung 200 manok. Kauban ng pastor dito mo sa aircon. Kami dito rin kilid-kilid. Kuya, ang pagkaon dito, mo gasto ka. Diyos! Nya ka na ka? 50,000 kay na daw limon. Patay pwede. Musukol kay, pabarangay ni mo na, nga di ka taga diha. Bayad na lang yung ka. Ang akong 2.1 million, wa ray tulo ka adlaw.
Pagbalik na ko, mao na lang yun na nabilin, wa na lang yun na ko nagigasto. Kay remembrance na ko nga di na ko mubalik dito. Iska. Sulod ng kauban na tong pastor, kaong-kaon siya dito, order siya tilapia mga kigsunan, murag kaduhaon ni akong buktor. Ana, tako yung tilapia, kaon siya, isa ka rice. White tubig. Bill! Ana na siya, let me have the bill. Kabalo mo pilay na bayad niya mga kigsunan. 300,000. 1.5 pod. Ingon din si pastor, 300,000? One tilapia and one rice. Yes, because we use aircon. Gikwintahan siya. And you stay here for a long time. It's part of the payment. Wa kay may mo. Bayad. The point I want to say, we want to be rich. Continue. Why sala nga madato? Bisan ako, nag-ampo ko nga madato makaigsunan. Apan akong gina-concentrate ang akong una-una. O akong ginaingnan. Ginoo pa na to ako. Pero ayaw usbang akong una-una sa pagtabang nimo. Ayaw usbang akong pananaw sa pagsalig nimo. Ayaw usbang akong kasing-kasing sa pagbati nga mutabang ka nimo. Kay kung madato naman ako nga mawala ko sa mong sabakan, ay na lang, I am okay with my status today. Pag-ampo mo nga madato mo. Bisan ako nag-ampo ko sa Montevista. Ako nang ginaingon sa distrito, nag-ampo gyud ko nga madato mo. Pero nakita sa Ginoo nga dalo ka, kay bawo na ang Dios nga di kaniya padato. Kaganiha, last na ni. Kay murag lain na mong tinanaw ni ana nang ano. Street na kay eyeball ba. Nami giadtuan si Nanay Sarin. Karaang damang des Montevista. Giaranahan na mo kaganiha. Ako siya giingnan. Halos tanang musulti niya. Lami kay pamunawon. Sa iyang 72 years old, muingon ko na halos mga kaigsunan. Kini si Nanay Sarin mahinatagon. Lami paminawon eh. Akong giingnan din si Nanay Sarin. Kabalo ka nay, sugod karon. Giampo nako sa Dios nga hikapon niya ang akong kasing-kasing kay gusto ko muhatag. Bisag wa ko'y kwarta pero Ginoo tagay kog panalangin para makahatag ko. Kaganiyan na maligyag pa ko. O kanang kangkong, sir, tag 5 lang. Pila man ang kabuok? 4 kabuk, sir. Pila man ang tanan? 20. Kung ayaw, kay Sabado man ron, hatagan ti kag 20. Niya, para ka nang, salamat, lipay kay ko. 20 pesos na kung natag siya, pero lipay na kay siya. Pero sa Nanay Sarin, ako sanggingnan sa Nanay Sarin. Kabalo ka nay, nganong giampo na ako sa Ginoo nga mahimo kong mahinatagon. Kay kining mahinatagon ta mga kaigsunan, bisan sa gamay ug sa dako, daghag mo ampo nato. Muna kung gingnan Nanay Sarin, nganong nilungtad ka nay, iyang apo, gaampo niya. Iyang silingan, mga kigsunan, gaampo niya. Pero mangutan ako, tagpila, gihatag Nanay Sarin. Okay ra, 100, 200, 50, para simbahan, 500, whatever, ginagmay. Pero tatong tanang taong iyang nakita ng hatag, nag-ampo niya. If you want people to pray for you. Kaya kung di ta manghatag, mga kigsunan, ay, dalo, bitang malakas bagan gamay lang. At ang problema ha. Muna kung giingnan si Nanay, mga kigsunan, Nay, na-discover yun na ko na. Kaya nga naman, karunay nakaingon yun ko, ang akong kinabuhi, gisuplayag fertilizer sa mga taong nag-ampo para nako. Amen? I am not afraid nga mahutdan ko. Kay nagsaad ang Dios, I will come again and repay you. Ayaw kahadlok nga mabuta ka, sigig basag Biblia, maluwas ka. Pero nabuta ka, sigig Facebook, patay ka diha. Ha? Klarohon ta na. Ayaw kahadlok nga mag-worship ka, nga daghang taong makuan, maluwas ka. Pero wa ka ga-worship sa imong balay, way Ginoo, patay ta diha. Mga kigsunan. Ayaw kahadlok nga musimba ka, kay ang Dios nagsaad na ako mubayad kanimo. Nasayod ba mo mga kaigsunan? Nga kining atong mga tiil, ginaltanaw ni siya, kung kamoy patanawon og scanner mga kaigsunan, pila ka katiil ang imong gigasto diri nga naa ka sa simbahan. Tanawon mo na, makita mo na sa footprints in the sun sa scanner inigbalik sa Ginoo. Kung ihapon ang imong tiil padung sa simbahan versus padung sa trabaho, asa kahidaghan. Ako isulti kaninyo, pag abot og tigsimba, simba, usa, duha, tulo, ayaw na mo pag-text-text, der, musimba karon, ni-reply pong elder, dili der, kay taligsek, ngo po rin pa, kami pod, tabla, kisa iluwason, sige na, klaro na, nangingog sila, ingon ng Diyos, kung asa ko tuwa ka, ingon ng Diyos, tuwa ka, wala man ingon tuwa sila, at ayaw, at simbahan kay imo ng pasalamat sa Ginoo. Amen?
Basag Biblia kay imo ng katungdanan nga makabalo ka, mahimo kang malipayon mga kaigsunan. After all your problems, Jesus said, I will solve it in my power. Christ will come for the second time. Don't be afraid if you have problems. We have a big God. Sa ganyan nagkanta? My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. Luya kag simba, pangayog kusog sa Ginoo. Pwede dili. Luya ka mubasag Biblia, pangayog eyesight sa Ginoo. Pwede dili. Luya ka nga magampo, magluhod, magampo, pangayo sa Ginoo. Gani unsa ganito kung gisulti mga taga-konsepsyon, ay ha kamo backslide unsa himoon? Pananghid sa Ginoo. Basig mabalintong ka diha. Yami ko Ginoo man ko nimo giluwas. Nananghid ka. Nananghid ba ka? Oh. Wa kami uli sa mong tasing ko, wa ka mananghid sa Ginoo. Karon ni kuan niya, Ginoo ko'y kwarta. Uy, nanghid ka. Asam na imong tinawhanon siya nga pangunaw na pero realidad. Yan nga kabuntagon ug adlaw igpapahulay, I lift up the word of God in front of you. A symbol that God is coming soon. Amen? He will come again. Ayaw mo kaluyag simba, ayaw mo kaluyag ampo, ayaw mo kaluyag worship, ayaw mo kaluyag sa pagbasa sa Biblia. Kay ang Diyos na mismo ang saan? Dele si Pastor Cabardo, si Kristo nga imong manluluwas, akong manluluwas. Unsay gingon niya? I will come again. Ang Diyos magapanalangin karatong tanan. I-off pa.